Pagpamusil sa usa ka coffee shop sa Dakbayan sa Sugbo nakuhaan sa CCTV ang naasoyng insidente misangpot sa kamatayon sa barista ug tag-iya sa naasoyng coffee shop ug gikamatay usab sa usa ka kawani. Ani ang akong report. Sa CCTV footage makita kining duha ka mga lalaki nga nagbarog gawa sa coffee shop hangtod misulod ang usa. Naay miabot nga usa ka lalaki dayon pusil. Unang naigo ug natumba ang lalaking nailangan si Sherwin Rivera, usa ka kawani sa coffee shop. Luwas kini human madalas tambalanan. Samtang gisunod sa pagpusil sulod sa tindahan si John Michael Hermoso, ang barista ug tag-iya sa coffee shop. Patay diha-diha si Hermoso. Gipusil usab ang cashier nga si Katie Ramos nga dead on arrival sa tambalanan. Laing naigo ang kawani nga si Jerome Camada nga naapa sa tambalanan. Paspas kaayo milihok ang gunman, busa nagtuo ang kapulisan, professional o hired killer ang suspect. Sa autopsy report, nagihata sa tuwa sir, nga duha ka bala nga naigo sa lawas ni Iguan, sa ni Kang Hermoso. So tanang bay ta organ sir, may naigo. Nga ikaduha sir, si Ramos, duha po ka bala sa ulo, diri sir, ug lapos diri sa tiyan. Samtang love triangle ang isubay sa kapulisan nga motibo sa krimen. Wa pa hinuon mo detalye ang hepe sa Station 2. Mahitungod nini kay nagpadayon pa ang ilang imbestigasyon. Hinuon wa nila isalikway ang negosyo nga posibleng motibo usab sa krimen. Love triangle. Kay ito nakita sir nga daghan na nigawas mga reports si Hermoso may mga uyab. So mao na itong tanaw sir. Si Hermoso gitakda untang mosalmot sa international competition gawa sa nasod sa mga barista. Samtang si Ramos gikatakdang mo graduate sa kolehiyo. Gituhoang si Hermoso lang ang target apan nahimong collateral damage ang mga kauban. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.